karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Okay rin sir? Yeah. Kahumot mo kamot. Ganindot si mong pahad nga mupisil sa kong panit. Muram sa tagbayawan inis langit. Oh, di magpabayaw ka? Cathy, tinuod ba ang gisulti nga ganahan ka na ko? Wa gid ni mawa sa imong una-una, sir. Kinsa mo kang lakihang makalimot kon sama ni mo ka sexy. O kagwapa ang musulti nga nagkagusto ka na ko. Oh, maho pa. Unsa may nagustuhan ni mo na ako? Gwapo ka. Himsog ug lawas. Laki kaayo, taas. Pero minyo lang. Kuyawan ta ni Miss Mara. Oh, di magulan ako asawa sa Mara. Oh, mo pa? Wa di mo makasal, ana? Wa pa. Doon na pwede akong problema. Oh, mo pa? Pero di ta maghiskot sa akong kinabuhi. Unsa day ang gusto nimong atong hisgutan? Ganahan ba sa kunin mo? Mo ba? Yes. Ang sama mo ikasali. Sa, Sorry nga, late ang merienda. okay lang, Miss Mara, oy. Wa man sa ko gutoma. Nahibaw ko nga dili lalim ang magmasahe. Manakit sa imong kamot, ana. Aw, inuoy ni. Uy, nakatuog man din nga akong bana. Na-relax lang siya nga akong gimasahe, miss. Uy, hala, nakalimot ko sa tubig. Ay, ako na lang ito ipabalik din ang gamay nga ref. Wa ba ni mo tapagang akong pangutana? O sa kibati ni mo nga ganahan sa kunin. Oh, syempre. Gikilig. Pwedeng mo kiss? Di pa no. Nga naman. Tuwa sa ubos ang kitchen. Dito makabalik tayo si Mara. Wa pati ka sugtan no. Sugtan ako. Anya na. Maniguros ako. Okay na. Gob na. Kayang imong buko-buko nang akong imasahe. Sugtan ako ba? Unya na lagi. Inig-abot sa tukmang higayoin. Ang salbahis nga Justin. Mapahimuslanon gud siya sa talang higayon. Bisag may asawa na siya, may kabit na, gusto paghihapon og laing babae. Pero dili mahimong magpadako sa akong kalakot sa salbahis. Kinahanglang mailog na ko siya gikan kang Mara. Buhato na ko ang tanan, aron magguba ang ilang makasasang relasyon. Basta kay limpyuhon ako ang akong mga lihok. Samtang nagtuo silang tanan nga ako si Cathy. Unsa man? Okay ba siya nga pagka-therapist? Oh, yeah. Okay kayo. Gaan kay kamot. Mao nga, suggest ko nga magpamassage ka ni Cathy. Pero inahon na tang ablihan ng business. Bosa ikaw, pagpakaayo diha. Maayo naman ko. Gamay lang sakit sa uwang akong gipati. I think, need na itong ipatanaw sa doktor ka nang samad mo sa uugma. Okay. Tood, ready na ang spa nga itong ablihan. Welcome to Alova Spa. O sige, bati mo, Cathy. Happy.
Doon na dito yung mga papilis nga pirmahan. Nagkinahanglan mi sa mga ID, Cathy. Hala. May problema ba, Cathy? Unya na lang nga. Total, nisalik man ko ninyo. Okay, mag-celebrate na ta. Romero, kumusta naman ang imong lakaw? Nakita ba nimo si Justin sa Alova Beach Resort? Te, may i-report yung mo, te. Tubaga una ko. Nakita ba nimo si Justin dito? O kaayo! Doon naman na sila gablihan nga spa sa Alova. Ug dako ganiti. Ug kapo ka. Dako ngisi si Justin dito. Mura jug siya manager, oy. Uy, angay. Kaayo yung labayo ng kasim para para muli ang utok. Romero, Ay, sara te. Niinit na gamay akong utok. Kaya makapungot yung mga tawhan natin. Romero, ayaw na lang kapungot. Sorry te. Ay, tuo te. Te, Oh. nakita sa nako si Kati dito. Ha? May nang may bawo ka, te. Nga si Kati, day. Kasosyo nila ni Justin ug ni Mara sa spa nga ilang gablihan. Unsa? Aw, maayo hinuon. Ha? Unsa man ka maayo anati? Ha? Paita biano eh. Ganahan ta ko ni Kati kay papareha sa tiyog ni Carlin pero karon nawa na eh. Nawa na kung gana niya kay tuan sa pabor sa kontra. Nanginabuhi lang ang tao, Romero. Tempa, tigon tempa. Galikbog dyan ko ni mo ba? Unsa man ka, te? Di dyan ka makamaong masuko. Mura magulog kalmar kayo ka. Ngayon mong ba na, murag korek dito sa beach house. Mao ka na ang pangandoy ni Justin Romero. Nga makasuway siya o kinabuhing haruhay. Busa, pasagdan ko lang una siya. Hilas. Mura na gyud magtiayon. Ug ang animal nga Justin, wa na gyud kani maghisgot ni Ate Alice bisan kausa na lang. Kilubong na niya sa kalimot ang makaluluoy na kong maguwang. Te, gusto na ka musod sa bahay, te? Dili pa, Romero. Wa pa ko magduka. Ha? Gusto kong makigsulti ni Cathy. Ano naman? Uwa lang. Sus. Ayaw na lang tanang wawa ni mo, te. Kay klaro na kaayo. Gusto ka mahibaw sa ilang kalihukan sa beach house. Nagsakit-sakit lang kasi mong dugkanan na, te. Ako pa ni mo, no? Matuog na lang ko. Mao na ka nang akong gibuhat kung maadlaw, Romero. Hangtod na sa gabi eh. Mao gihapon. Kung gikapoy na ko sa pagsigig katuog. Gusto ko mahibaw sa kalihukan ni Justin ug Mara. Nga naman, te, ha? Nga naman. Nakaunahuna na ka nga, ipapreso sila? Dili. Aw. Kung mao na, te, pahuway na lang. May number ka ba ni Cathy? Na, wati, oy. Si Carlin. Si Carlin, doon na si number ka, te. Bitaw ga si Carlin. Ha? Tara. Bala ka ng pusta. Kiakit ka ayog na, Miss Mara. Si Romero. Siya ang nanawag. Hello, Romero. Nakatugaw ba ko sa mababuhay, Carlin? Wa man. May kitabungan akong party. Mo ba? Nga na ba nanawag ka man? Gisugo ko ni ate. Gusto siya mangayo og number ni Kate. Hala, nahabilin na bang akong usa ka cellphone? Tuwa dito ang number ni Cathy. Pero igna si ate, mana si Cathy ugma. Okay, sige. Unya Romero, kumusta naman sa ti Alice? Ambot lang kay. Ito, Carlin. Kung saon lang na ako di mo magbuwang. Gahit may kagtang. Ngano di ay? Magsige apog paniin sa kalihukan, Justin. Bantayi si ate ha, Romero. Kay mo abot ra ang panahon. Nga makabaw siya sa mga nakasa niya. Sige na, Romero. Bye. Nasakit ka kipakao ni Justin sa kumaguwang. Nga grabe man niyang kumaha sa panuway nga Justin. Cathy, tabangi ko, be? Nanuwag na kong salbahis ka, Justin. Magpatapang na nig-agak ni Mara. Ano kung ganyan? Hubog ka na. Kinahanglan makapahuway ka na.
Relax na, Miss Mara. Katulog na lang, Miss. Oh. Gina. Anak kas ka ma. Masayang. Palihugog basta nga labakaras banyo, Kati? Okay. Katuog na. Kanindot na yung yakan ining ngaw ni Mara. Kanya inikahuman pulatahon. Justin. Saba. Justin. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!